Unya ang mga apostoles na malik sa Jerusalem gikan sa bungtod sa mga Olibo, nga may gilayon nga 1 kilometro gikan sa syudad. Misulod sila sa Jerusalem og misaka sa lawak sa itaas nga ilang giabutan. Sila si Pedro, si Juan, si Santiago, si Andres, si Felipe, si Tomas, si Bartolome, si Mateo, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Simon nga patriota, ug si Judas nga anak ni Santiago. Nagtigom kanunay aron magampo. Uban usab kanila ang mga babae ug si Maria nga inahan ni Jesus ug ang iyang mga igsuong lalaki. Usa ka adlaw ni ana, samtang nagtigom ang mga usagatos ug kaduhaan ka magtutuo, mitindog si Pedro ug miingon, Mga igsoon, kinahanglan nga matuman ang bahin sa kasulatan, din ang Espiritu Santo, pinaagi kang David. Mitag na mahitungod kang Judas, nga mitultol sa mga tao nga nagdakop kang Hesus. Si Judas, usa ka sakop kanhi sa atong pundok, kay napili man siya aron mahiapil sa atong buluhaton. Kadto si Judas mipalit og uma, ginamit ang salapi nga gibayad kaniya tungod sa iyang daotang buhat. Nahulog siya didto nga naguna ang ulo ug namatay nga nahabwa ang iyang tinae. Ang tanang mga tao nga nagpuyo sa Jerusalem nakabalita niini, busa sa ilang pinulungan, ginganlan nilag Akeldama ang maong uma, nga sa ato pa ang uma sa dugo. Kay kini nasulat sa basahon sa mga salmo, mahimo untang mingaw ang iyang puloy-anan, og wala na'y magpuyo niini. Og kini nasulat usab, aduna untay mupuli kaniya sa iyang katungdanan. Busa, kinahanglan nga may usa ka tawo nga moapil kanamo aron mosaksi nga nabanhaw ang Ginoong Hesus. Kinahanglan nga siya kanunay nakakuyog kanamo sulod sa panahon nga ang Ginoong Hesus nakig-uban pa kanato sukad sa panahon sa pagpamunyag ni Juan hangtod sa adlaw nga si Jesus gibayaw ngadto sa langit. Busa misugyot sila og duha ka tawo. Si Jose nga ginganlag Barsabas, nga ginganlan usab og Justo, og si Matias. Unya nagampo sila. Ginoo, nasayod ka sa kasing-kasing sa tanang tao. Busa itudlo ka namo kung kinsa niining duha ang imong gipili, nga mupuli sa pagkaapostol nga gibiyaan ni Judas, aron pag-adto sa dapit nga angay kaniya. Human niini, nagripa sila kung kinsay mahipuli, og si Matias mao ang napili. Og gidugang siya ngadto sa napulog usa ka apostoles.